Nagkaanam-anam na og balik sa normal ang water supply sa Zamboanga City karong nakasinati og pag-ulan ng syudad. Apan magpadayon gihapon ang water rationing sa ubang lugar sa syudad. Gibutyag sa Zamboanga City Water District nga tungod sa mga nasanating pag-ulan sa syudad, anana sa normal ang water level sa water treatment plant kung diin miabot na og 72.22 meters adlong Bernes. Gani anana sa 58 hangtod 60 million liters a day ang produksyon sa tubig. Apan karong tag-ulan na, dakong hagit na sab alang sa ahensya ang high turbidity o lubog nga tubig nga maoy hinungdan sa pag-ubos sa production level sa water treatment plant. Busa, magpadayon gihapon ang water rationing schedule sa East Coast sa syudad. Samtang doon na paigong supply sa tubig alang sa Central Business District. It does not mean na ang mataas ang water level is mataas ang production. Although we did not yet declare to terminate or let the water rationing, pero ang mga barbola natin sa mga distribution network, nag-open na siya. Para tayong mga supply na.